Sa pagbundag sa Kusugawan kagahapon, misaka ang tubig sa kasapaan sa dakbayan sa Talisay. Si Chona Carion sa report. Nunot sa pagbundak sa uwan misaka ang tubig sa sapa habig sa barangay Biasong ug Dumlog. Sumpa ang sapa sa Mananga River. Dali hinoong nakaresponde ang mga sakop sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa mga dapit na bahaan. Gani aduna gyud na bahaan nga truck ug bunkhouse nga nagtrabaho sa riverbed. Kahapon, pwede daw paadto sa taas backplinser, dili mo standby din na. Kaya nagkadako ang baha, maanod mo masimbak ka ba? Alam mo standby din na sir, kadapli na sa mo sa mabababa na. Mato ni Alvin Santillana, pangu sa Talisay CDRRMO, nga gidili gyud nga magbutang og struktura kilid sa sapa ilabi na ang pagpuyo daplin sa kasapaan. Iyang gipasabot nga dili ka kumpiyansahan gumikan kay bisan hinay ra ang nasinating uwan sa syudad apan kun kusog ang pagbundak sa uwan sa bukid makamugna kini og flash floods. Mao nga awhag ni Santillana sa mga nanimuyo daplin sa kasapaan nga likayan gyud kini aron kalikayan ang disgrasya. Ubani rin ang Tiquiniones, Chona Carion, Balitang Bisdak.